Salmo Kapitulo 128. Ang ganti sa matinumanon sa Ginoo. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo o nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton, makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo. Ang imong asawa mahisama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak mahisama sa linghod nga ulibo-libot sa imong lamesa. Ingon niini ang panalangin nga madawat sa tawo nga may kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makita unta nimo ang Jerusalem nga moswag sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Makakita ka pa unta sa imong mga apo, magmalinawon unta ang Israel.